Oo, boy. Dayawa, abay. Oo. Disgrasya, oh. Klaro kayo, oh. Iuwi ng ilong, oh. Bilasan ko mo kapanaway bro. Ang adyan ka? Layawa, abay. Disgrasya, Jud. Saan eh? Lubot na yun eh, bulbul, oh. Wala na, puro mang lubot, Jud. Napirat, Jud, eh. So, May tao diri, tabang eh. sinangag na mo, be. Lokol! Oh. Ay, damig tabang diri ba kay... Ay, na-disgrasya diri, oh. Nahuloy kayo. Ay, sige, Col. Asa man Dali, mas basa ba? Col. Ha? Eh, may tabang ba? Nung sa mga iwag siya Ambot kina mo, may na-disgrasya niya. Ang sarili eh. Ha? Basta alay ra diri, Col. Asa man dapita? Ha? Ang siya Santa Pita, unsang oras sa manggod? Asa oras? Oras mo na unang pangutanon ni mo, Col. Madisgrasya gani, oras unang pangutanon. Asa man patay na din na. Col, Oh, asa ko ka di ay? darak ko. Sa, ay po, inam ni ka dira di ay. Siya. Nung sa ni pagkakasya siya day. Kita ka lang dalan dira. Oh, ano man? Ako wala ko kita na. Sila wala pod. Muna na disgrasya na sila. Kay, katong kurbada dito, Oh, ingon siya na curb daw. Di mo guna curb straight mo guna, oh. cord man lagi na. Di na, di awan tawa ra good. Curb sa. Oh, Oh, tawa curb. Tawa curb. Ya kani usa, usa. kani siya. Kabantay atong kuan. Say kuha na good. Kuan good. Wala. Bugua pa na yung kasturya ni pulis. Ni pulis ka dili. Pagka turn left, ni kurbada matusa bis curb. Dayon. Mo to nagabangay, tumba nin duha. Sure po na. Sure kayo eh. Gana ka makabalo. Oh. Ay sa pangutangan to sa. Uy, ay pangutangan nimo pa. Tindog sa Patay ka ay! Natulog ko! Buang na pangutangan nimo kini. Nay pulis-pulis to di mo to oh. Yati ka! Nadisgrasya ka wala. Usa ito? Usa tanaw mo? Wala? Gra matindog ra magugagod. Mapatindog na gani ka. Ikaw eh. Mangisag? Dili good diri. Muna siya oh, pangutangan ra gana amawa na. Nansa di ka dong? Tabagan na pulis-pulis oh. Wala po ko kabalo. Igor mo ko ni Waliya. Ni... Ano? Higda. Higda. Ay kapoy ko. Ikaw ko katrabaho. Kanaw ka na. May tinood na disgrasya. Awa na wang anaw. Yawa wa ni klaro eh. Balik to igda ka. Hindi. Unsa ni tabuha jud? Basta kayo kabalo para makabalo ta pangutangan nato ni usa oh. Idong. Bay, inya na mo pangutana patawagan sa kong mama. Patawagan sa kong mama. Tawag man ka. O turo oh. Alayon kong dial ni mama, ibutang sa akong kamot kung ano, na-dislocate ba yan akong kamot? Hello, ma. Ma, katong linuong agdira, ma. Alayon ko og tulag kay basing mamad-arag duk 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 duk. Basing mamad-arag duk. Tubig, ma. Dayong ma, ning abay day ko dito sa online sabong, alayon ko all in ato kong bet. Sa miron ko ni posta, ma. Hello, ma. Ma. Hello, ma. Ayaw ko nga, wala mo na ni mo gidayal, pistiha ka. Mo din na dial day. Dong! Mato! Hoy! Patay na, Col. Palag dito gigda. Oh. So ito, di ba? Disgrasya man ka. Uy sayo bali. Tigas. Na. Unsa mo yung taboy? Sulti na good. Sige, sulti good. Para ma-report na sa opisina ba? Asa rin mo pisina di ay? Pero doon. Asan doon good? Skurbada ko dong. Unsa di mo trabaho di ay? Ang diskubada man. Ay nasipang tana ako i-report na dito skurbada ron. Ang tanagay tag unsa imo trabaho gani no diri skurbada na. Agriculture farm man di ah. Unsa kabalo ka wala? Wala gani ko kabalo. Pagklaro. Wala ko kabalo mo king gipaanit ikaw diri gani. Tabang tawag wa day ka kabalo. Gani na. Unsa lagi? Mo gitawag tikaw kay para masulbad ni. Ni ako yung Unsa pangutanan. gani? Kaya wa ko kabalo. Itugana na gani tikaw gani mo na nagtabo. Unsa nga itabua? Mo gani na initabo gani. Unsa itabua gani? Kuy ni ko sabutan ni. Pulis. Yuwa po ni. Goy man kasabot ni siya eh. Pulis ka or pulis? Nara na. Unsa lagi ni? Kaya report sa opisina. Ang sagot. Ang sagot tabo. Kaya ni siya ba? Unsa gisakyan na ni? Sok
Sakyan nun. Kita ba huwag sakyan nun diri? Oh, sige sakyan good. Diskusya man dagoy ni nawag pa kaganiha. Sumbagay mo gud sila. Subagay. Tawa ra gud oh. Gusto mo nun, buhay na mo sa oh. Sumbagay mo sila oh.